Human pakyas nga makita sa NBI Region 11 si Kingdom of Jesus Christ founder Pastor Apollo Kibuloy atol sa ilang pagsilbi sa warrant of arrest sa KOJC compound sa Buhangin sa Davao City niadtong adlawng Biyernes. Dili matud pa kumbinsido ang Police Regional Office 11 nga wala gayo didto ang pastor. Dugang detalye sa live report ni Kent Abrigana. Kent? Sara, bisan pa og wala nakita sa NBI si Pastor Apollo Kibuloy, nagatuo ang Pro 11 nga anaa lang kini nagatago sa sulod sa KOJC compound. Human gilibot sa mga personahe sa National Bureau of Investigation ang Kingdom o compound sa Kingdom of Jesus Christ sa Buhangin, Davao City adlawng Biyernes. Lakip ang pipila ka mga kabalayan sulod sa compound atol sa pagsilbi sa arrest warrant batok ang Pastor Apollo Kibuloy. Pakyas nila nga makita ang buong pastor. Gani, dili na matod pa sila mubalik sa KOJC compound. Tapos na kami nag-search this afternoon, hindi na kami babalik. Actually, mayroon ng motion for alias warrant, hindi lang namin alam kung anong resulta. Kainumduman nga walay kauban nga mga PNP personnel ang NBI sa pag-serve sa moong arrest warrant. Sumala sa Police Regional Office 11. Dili gihapon kumbinsido ang kapulisan nga wala si Pastor Apollo Kibuloy sa KOJC compound. Dili ta kumbinsido no kay sa kadako sa area sa compound isa lang ka building ang giadtuan sa NBI. So wala nila gitan-aw ang uban pang buildings nga naa dito nga posible pong gitaguan ni Kibuloy. Gikatingatan sab ni ini kung ngano gitugutan lang nga makasulod ang NBI sukwahi sa pag-serve sa PNP ni adtong June 10. Dugang pa ni ini, magpaygayon lang gihapon og implementasyon sa warrant of arrest ang kapulisan sa KOJC compound. So hopefully sa mga next namo na mga paghimuon na law enforcement na mga activities, dapat i-allow lang sad mi sa sulod kay dili wala man mi buhaton na dautan. Apan tubag sa kampo sa KOJC. Kung babalik na naman sila dito and to implement the same warrant of arrest, na-serve na po ngayon eh. So what would be the reason why would they do that again? Samtang, gibaklaro usab sa Pro 11 nga wala giharang sa kapulisan ang mga personahe sa NBI. Human gisilbi ang arrest warrant. Kinisubay sa mikalat nga video online. Sa matod pa, pagharang sa kapulisan sa NBI, dulang sa gawa sa compound. Walay nahitabo nga ingon nga pagharang or standoff ana. Nag-check lang ta nga sa mga sakay na abajud nadakpan ba jud or wala. Kay kung nadakpan di mas maayo, di ba? O kay mahuman na ang ato ang problema. Sara, miingon ang Pro 11 nga doon na sila yung mga nadawat nga mga impormasyon kung asa si Pastor Kibuloy o ang uban pa o ang upat pa ka mga co-accused. Sa karon nagpadayon pa ang verification sa moong mga impormasyon. Sara. Okay, daghang salamat Kent Abrigana.